Mortal sin deprives the soul of grace and of the friendship of God. Mayong hapon, yung tanan. Gipang kapoy pa mo, gipang kutasan, gipang hangak. So, ganiha, atong gisaulog ang Santos nga Misa. Maog yuto ang highlight sa ato nga celebration. Kani atong activity karon. Nga karon, nanayaw ta, katong atong sayaw, sagol to, exercise. To mga, di ba murag, at mayo laman nag-iugwa, mutukar ang mga tritest tungod at ubrar niya ipalukso-lukso man me. So karon ari na punta sa pagpamalandong sa mga pulong sa Ginoo. Mahatag ko ninyo o kanang hamupo nga talk, short talk, kabahin sa the main kinds of sins. Pero sa dili pa, so atong ibalik pagpahimutang ang atong tagsa-tagsa kakagalingon sa presyensya sa Ginoo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, in your name, we ask you to bind and silence all powers and forces that do not accept you as Lord and King. In the air, in the water, in the ground, the nether world and nature and the spiritual world. We ask you to bind all demonic action and demonic communication. Lord, seal this whole place, all of us here, and all our intention, your most precious blood. Mother Mary, we ask you to surround us with your mantle of protection and crush Satan's power in our life. Saint Michael the Archangel, we ask you and all our guardian angels to defend us in the battle against Satan and the powers of darkness. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So, ang topic nga kung ipaambit ninyo, kabahin sa sala. Nganong ato maning hisgutan? Tungod kay ang usa sa pinakadakong krisis sa atong pagtuong Katoliko karon, ang mga tao na lost na ang sense of sin. Unsa may pasabot anang losing of sense of sin? Naata sa panahon karon diin ang mga tao dili na ta makabati nga sa diining atong gihimo. Diba sa una, ang pagpangabit itago-tago na. Ana ra mahibaw ning asawa og uwagan din ng isang bana, daghan din ng baje, ug mamatay na ang bana. Kay katong mga anak sa gawas kay mutambong man sa haya. Mauna sa una, itago-tago ang sala. Gani og na kay anak sa una nga mahuyang, adto ra in taon amang lipstick sa kwarto, di in taon na mugawas kay unsa kulatahon ninyo og makit-an jung magduster. So sa una, gikauwaw pagyod ang sala. Pero sa atong panahon karon, naa na ta sa kahimtang diin ang sala, wala na nato gikauwaw kundili ato nang gipasigarbo. Gani, daghang mga kabit, proud nga naa sila'y kabit politiko. Gimaydi pag isang bay nga gibay sa politiko. Diba naataan ang panahon? Na lost na ang sense of sin. So muna nga atong balikon pagpamalandong, unsa din ang sala. Kay kala pareha bitaw anang kami sa office bitaw, tungod aning yawa, daghang mga tao nga nakaamgo sa sala, makaingon po ta ba nga, gigamit po sa Ginoong instrumento ning mga yawa, gihimo bang kanang kahimanan, mabago ang tao. Kay pareha gud anang, muingon ta, muingon ang simbahan, ayaw mo paggamit og artificial contraceptive kaysa na. Sala ang paggamit og ayude, sala ang paggamit og kanang naay pills. Kung igo ra ka maingog, sala na magpitok-pitok ra ng mata ng mga tao. Pero kung hataga na to nag-example, nga naay nayawaan tungod kay sigig lamoy og pills, ana pa mahadlok ang tao. So sa ato pa di ay, kinahanglan pa di ay ta nga makasinati sa epekto usa ta makaamgo. Muna ato ni balikon, dunay duha that there are two kinds of sin. Duha ka klase nga sala, in general duha ka klaseng sala. Dunay gitawag nga tawag original sin
og actual sin. Kinsay katikista din he. Pero kung tuybo, katikista. Ayaw mo kabalaka kay dili mo na ho pa-explain nun aray nga tubangan. Aray usan ng tuybo. Diba kita mga katikista, gatudlo kita unsan ng original sin. Nga sa pagbunya, mo nang bunyagan ang bata kay na ay salang panulundon, original sin. What is original sin? Kay ang ato ra bang pagsabot aning sala nga panulundon, mo nang ugita kasabot ani, mo ingon ta nga nganong naa may sa ang bata nga di pa man mangawat. Nganong naa may sa ang bata nga di pa man mamalikas. Unsa man di ay ning original sin? Base sa atong katekism, original sin is a deprivation of sanctifying grace. Sa Bisaya pa, ang salang panulundon di ay mauni ang pagkawalay grasya sa kalag sa tao. Ug na cellphone pa ni, bag-o nga cellphone, walay power kay lobat. Bag-ong motor, way diferensya ang makina, pero dili mo dagan kay way gasolina. So, nganong naa may original sin? Diba mo ingon, dahil akong estudyante sa high school, kay katikista mo po ko sa una, sister. Parihata. No? Parihan, duha may katikista. Ane. Ada pa ikatulo di ay, among kauban, akong asawa. No? Matod sa estudyante, ingon sa nga, sir, di ba unfair ang Ginoo mo ingon nga? Di ba si Adan o si Eva, raga kaon-kaon o tong bungas, bugnay? O bugnay ba to? Unsa tong prutasa? Di ba? That bunga sa kahoy nga naghatag sa kahibalo, unsa ang mayo o dautan? Kanang apple, representation rana. Kay attractive ito po ang color sa apple niya. Dali, rapod ba ingket? Lain po og nangka nga tong himuong representation. Kay ang giingon sa Biblia, kay gikit-kit man. Wa man, bataka. Kanang nangka, kay batakon pa man na. So, bato pa, sila rang duha maoy nakapahimo sa bunga sa kahoy, nganong na-appel man tang waman tang ma-appel og kaon. So, lahi din ng original sin, lahi po ng personal sin o actual sin. May bawa na to ng actual sin unya. Ingani ang example, ibutang ta, na ako'y lolo nga dato kayo. Unya ang akong lolo, talimadje man niya sugarol, giwaldas ang katigayunan. Karon, sa imbes na natiguwang na, tungod lagi sa pagwalda sa kwarta, napuhok. Wa na'y nahibiling kabilin o katigayunan kay giwaldas man. Ang pangutana, kinsa man tong personal nga sala ang pagwaldas sa bahandi, ang tubag sa akong lolo. Pero kinsa ang nag-antos sa kawadon, sa kapubre, tungod sa sala sa akong lolo, ang tubag, ang akong ako, ang mga anak, ug ang mga apo, na-appeal ko. So maura po na si Adan ug si Eva, gisuluban sa Ginoo og grasya ang ilang kalag, sanctifying grace. Ug kato nga grasya, kinahanglan ilang ampingan, kay kung makasala sila, mawaldas ang grasya, ug ang tanang mga kaliwat ni Adan ug ni Eva, ug naapay ultrasound para sa kalag, makita nato na nga empty, why sinina nga grasya ang kalag. So mao din na nga ang tanang bata nga na tao, way grasya. Sama ra nga ang mura nagbag-ong motor, way diferensya ang makina, way gasolina, di mudagan. So unsa may makapatangtang sa original sin, mao nang bunyag. So dili na nako itakol ng bunyag kay basta nang mulapas kog 30 minutos ano yung topic. Are nako unsa man pod ning actual sin? Ang actual sin, mauni ang mga sala nga kita na mismo ang mibuhat. Kita ang mi-decide. Unsa may example ang actual sin? Pagpangawat, pagpangabit, pagpamalikas, pagpangli-li. Naapa ba yung mga sniper din he sa limukon? Di ba uso, manakit sa'yo nakaabot ang panahuna nga maligog at tabay na yung mga sniper. So kana siyang pagpangli-li, appeal na siya sa gitawag og actual sin o sa Bisaya pa na sala nga buhat nun. Sala nga gibuhat mismo sa tao nga mibuhat. Duha ka klase nga actual sin. Doon ay gitawag na tog venial sin or kining gitawag na tog mortal sin. So the gravity of sins. So doon na di ay duha ka matang o kining gitawag na tog gibugaton sa sala. So ang sala di ay nga buhat nun, dili siya parihag gibug aton. Dunay sala nga
kaan, doon na po'y sala nga bugat. So, unsa man ang mortal sin? Mortal sin is a transgression of divine law by which we seriously fail in our duties towards God, towards our neighbor, and towards ourselves. So, ato yun ang bisayon, kinindi ang mortal sin, mao yun ang paglapas, mao ni ang seryoso nga paglapas sa sugo sa Ginoo. O kini nga sala, nakasala ta sa atong katungdanan sa Ginoo, batok sa Ginoo, batok sa atong isigkitaw, o batok sa atong kaugalingon. So, kanusa man mahimong mortal ang usa ka sala? Kinahanglan tang makahibaw taan eh, nga kanusa day mahimong mortal. Kay usahay ra ba, muhukom ta dayon nga mortal sin dayon ang usa ka butang, bisag wa na to masusi kung tinuod bagyong mortal. Ngani ha, dunay tulo ka kondisyon aron mamahimo nga mortal sin ang usa ka sala. Balikon ako, dunay tulo ka kondisyon. Sa ato pa, kinahanglan magkuyog ning tulo ka kondisyon aron ang maong sala mamahimong mortal. Number one, full knowledge. Nahibaw ka nga sa ang maong butang. Ikaduha, full consent. Sa mayong kag-full consent, tinuyuan ang pagbuhat sa ingon. Giplano, gidesisyonan, uwa ka mapugos pagbuhat sa ingon. Ikatulo, grave matter, meaning ang maong buhat, usa ka seryoso nga buhat. Dili katiaw-tiawan. Karon ang pangutana, tanan bang tao nga nakapatay, nakasala og mortal sin? Depende sa sitwasyon. Kung musulod ang tulo ka kondisyon, mortal sin. Example, ga-drive kag motor, nahibaw ka nga sa ang pagpatay. Ga-drive kag motor, pakusog ka kay gadali, kay kalibangon ka. Diha may hubog ning tabok sa karsada, wa ni mo tuyua, imong napunggit, namatay man na kay napantok pagkaigo, pagtuyok, nabunaw sa karsada, patay ang mga tao nga naligsan. Nahibaw ka nga sa ang pagpatay. Pero ang pangutana, tinuyuan ba nimo ang pagbuhat sa ingon? Full ba ang imong consent? Imo ba itong gituyo? Kung wala tuyo, dili siya mamahimong mortal. So, ito ni Iklaro, kayo rito, patakag, kanang mga, napay uban nga, mapugos sa pagpangawat sa, kanang mga anak, kintay na to, mga barkada, kawata ng manok. Di, ganit ni mo na kawato, butangan, kanoro, tungod sa kahadlok, napugos na laman, o kawat atong nai, hinuktan nga, na nagagabatog, anang naiti, tungod sa kahadlok. So, kana siya, dili siya makonsider, nga full ang iyang consent, tungod kay depiktoso man eh. So, ana di siya mahimong mortal kung magkuyog ning tulo. Naibaw ka nga sa ng pagpangawat. Naay gihay-hay anang pantalon. Una-huna, sibo, una-huna. Imong gikuha. Sibo, good nimo. Di ka na, mortal sin. Yun na, kaya naibaw kang sa, naibaw kang di imo. Pero imo siyang gituyo o kuha. Di, mao na siya. Ana siya mamahimong, sa ato pa dahil nagdepende siya sa sitwasyon. Kung waka kahibaw nga sa ang maong butang, nga seryoso din ang abuhat, so dili ka makasala og mortal sin. So ang venial sin, unsa man eh, ang venial sin usab, so unsa may, ari taw na, what injury does mortal sin do to the soul? Unsa may, kanang matawag na tog epekto, dautang epekto sa salang mortal sa kalag sa tao. Number one, mortal sin deprives the soul of grace and of the friendship of God. Kanusa ta nakadawat og sanctifying grace sa dihang gibunyagan ta. Unsay makapahukas sa grasya nga atong nadawat panahon sa bunyag, salang mortal. Mao nga ang Ginoong Hesukristo, aside nga gitukod niya ang pito ka sakramento, aside nga gitukod niya ang bunyag, nahibaw ang atong Ginoo nga ang tao bisag human sa bunyag makasala pagbalik, maong nay sakramento sa kumpisal ang pangutana. Pila naman ta katuig, why kumpisal? Kay dito sa opisina, maghilak-hilak, kay di ko numapiko isang tuhod, di maalsa isang abaga, laning ato nagdoktor, why finding iyang sakit? Pagpangutana, pila naman kakatuig, why kumpisal manang? Kanusa man imong last kumpisal, atong pagkasal panahodoy.
Pila naman to katuig milabay. 40 na, kay 40 naman katuig diyang kamaguangan. Imagine ha, sud sa 40 katuig, wa makapahimo sa grasya. Naa sa estado sa salang mortal. Karon, unsa may mahitabo na to di ay, kung wala tay grasya, it makes it lost heaven. Di ta makasulod sa langit. Mao na nga ang Ginoo na higugma nato, mao nang gitukod niya ang mga sakramento kay ug mahagbong ta sa sala, kinahanglan tang mabalik sa grasya kay aron ta mahiusa kaniya pagbalik ug aron ta makasulod siyang gingharian sa langit. So kinsa detong tao nga maimpierno kadtong magdumili pagdawat sa grasya. Hinumduman nato nga ang grasya mao kini ang pagpadayag sa way kinutubang kaluoy o gugma sa Diyos. So ang usa ka tawo nga di mo kumpisal, di gustong kaluyan, di gustong tabangan sa Ginoo. Pero napoy uban di mo kumpisal kay wa kasabot. No, mao po nay rason ana. Mao na mga kumpisal utro po ng pare makasasa. Mao man ay mga argumento anang mga pilosopong wa ka eskwelag pilosope. No nga no, kumpisal kuno pare kuno makasasa. Di abi to koy silingan nga manang narabay kumpisal sa kapilya o niyang pales, di ka makumpisal. Eh, kumpisal, kumpisal, pare, utro po nang makasasa. Ahong gipangutan na, di sa amang kagikan, gipaningot, mangka. Mura magkagihangat, ay dito ko sa center, kay gapacheck up ko sa atong pare, kay lain ahong pamate. Sa atong panahuna, ang among pare, kaduha i-dialysis sa usa ka semana. Labaw pang masakiton niya. Ako sa gingnan, matod ni mo, di ka magkumpisal sa pare kay utro pong masakiton. Nga no, mampong ning adto man ka na atong doktor nga utro pa man po ng masakiton ni mo. Bintaha pa ka kay waka di dialysis. Nga no, ni adto man ka. Pitok-pitok, isang mata nga katawa nga hilaw. Ako gingnan, ning adto ka sa doktor kay ang makahatag ni mo kaayuhan, dili ka ng pag-alagad sa Ginoo, pag-serve sa simbahan, kay wakman ko'y kasal, naaman ko sa state of mortal sin. Wako mo ingon, anak, nga wala hinungdan. Ang gingon ako, walay merit sa langit. Karon, unsa may mahitabo sa usa ka tawo nga nasa estado sa salang mortal. For example, mansibado, di makasal kay puro minyo. Useless ba ang iyang pagsimba? Useless ba ang iyang tanang pag-serve sa simbahan? Ang tambag sa simbahan, ana, alang sa mga tawo nga nasa state of mortal sin, nga naglisod o decide unsao nila ang paglingkawas sa maong kahimtang. Padayon sa pagsimba, padayon sa pag-alagad, padayon sa pagbuhat o maayo para sa imong isigataw, para sa Ginoo, ayaw lang kalawat panahon sa misa. Maura yun ay usa ka butang, uwa pa kay kasal, ayaw sa kakalawat, kay wa pa man ka makasal. No? Agwantaha ang kauwaw nga ikaw rin nahibilin sa lingkuranan. Kay kana di ang atong pag-angkon sa kauwaw, pagkaon sa kauwaw, atong gigakos ang kauwaw na kita rin nahibilin, imposible nga ang Ginoo nga hari sa kaluoy o di maluoy nato. No, muna nga, sayop to na muingon tag, useless na ng imong simba-simba, wakay kasal, maimpirno, gayapong ka, naghukom na tana. No, dilita, angay mo kwan. Sunod, venial sin. Aulayin pa di ay, it makes slave of the devil. Kung nata sa salang mortal, mahimot ang ulipon si Yawa. Muna na nga daghan kayo may kaso ni Father Darwin niya sa office niya sa Anas na Yawaan, sud sa taas niya panahon, naman sa state of mortal sin. Ugwa mayawa eh, di magpakasal. Ugwa mayawa eh ang bata, di pabunyagan ang bata. Unsa may nagpugong nganong di pabunyagan, nganong dili magpakasal. Kasagarang rason gyud, why baboy? Kinsa day mo kasal ninyo? Ang baboy? No, mo na eh, pangutana ba? Kinsa mo bunjag ka ninyo ang bata day baboy? What ba nagbaboy? So, kana mangod atong toxic Filipino culture nga kinahanglang makapakaon, makapabusog o makapahubog, kay ugdi kuno kakapakaon, libakon kuno ka. Maura mangod niya pong kwintaha. Naaba na ninyo dire sa Valencia, sa Chamua, ugnay magpakasal, bisan pagpakanon ni mong tamantaman ng mga tao, naagyod gihapoy reklamo, lata kuno ang pansit, gahi ang humba, libre ba yan ha? Libre. Ultimong patay, na ay komentaryo, patuga-tuga, managkamatay, unsa
Gakuan ra kuno, tinapara kuno og kapayas kuno gipakaon. Gituyo din ang matigbak ng taong namatay. No, kanang itong, kanang nga ba, huwag tango na ito na nga kinaiya, dili ito na maayo. Sunod, mahimot ang mga ulipon sa yawa, mauna dali mayawaan, it makes it deserve hell. Mauna nga, angayan tang impernohon. So, ang usa ka tao nga mamatay nga nasa state of mortal sin, dili ta makasulod sa giharian sa langit. Unsay solusyon, dangop sa sakramento sa kumpisal. Simple ra kayong solusyon, dangop sa sakramento. Unya, kinide ang pagkumpisal sa sala, kinahanglang magtangag o paghinulsol. Kay naarabay uban, ning kumpisal sa pare nga naa siya ay kabit. Pag uli, tuwa man gihapon sa kabit ka uli. Unsay meaning o repentance o paghinulsol? Bisayo na rin ito, ang meaning sa paghinulsol, mauni ang pagbiya o pagtalikod sa sala. Kanus ata makaingon nga gahinulsol ta kung gibiyaan na to o gitalikdan ang sala. Ning kumpisal ka sa pare nga kusog ka mang libak, wa pa gani kakahuman sa imong pinitinsya ng libak na pagka ni aror o gubuling og kuko. Way himasa, labihay na po ng mataha. Ultimong kuko nakitaan. So kana mangayon ana maigsoon, klaro gyud nga way paghinulsol. Pag bag-o pa kaning kumpisal nga kanang, sana, kanang, nangawat ka, nangawat na po, dili, maayo. Ug mo kumpisal po ta, nga nangawat ko, padre, kanang, nangilog ko, gyuta, iuli po in taon ng gyuta, nga inilog. Naaba na ninyo, dire, nang, kanang muhon, wanay tiil, why tiil ng muhon, tinuod, dili. Why tiil, pero nganong manglakaw, mana? Nagabantay mo? Daghang mga igsuon nagkalimtanay igsuon tungod aning muhon nga naay tiil gigamag tiil. Mao na nga kung naa man ganitay gilukat nga muhon gibalhin sa atong utlanan iuli in town og tinuod tang naghinulson. Mao na venial sin. Kining venial sin gitawag ra sig easy pardonable sin. Sala nga dali ra pa mapahilo ba. Unsa may mahitabo di ay aning venial sin? Unsa may epekto sa kalag? Weakens and chill charity in us. Maluya, mahinay-hinay kabugnaw ang atong paghigugma sa Dios o sa atong isigkatao. For example, dasig ka mo simba, dasig ka mo rosaryo. Suwaye o usa kaduha katulo nga di ka ka rosaryo kay gatuman kag tan-aw batang Quiapo. Di ba? Kanang 1 2 3 kahigayon, tulo kahigayon nga gasunod, mabugnaw nang atong kadasig sa pag-ampo. Ini ka upat ana di na gyud ta mag-ampo. Kay once gani nga masugdan nato ning gagmayng sala, ang tanan di ang dagkong sala nagsugod sa gamay kanang pagpangabit, nagsugod na sa gamay ang kaibog. Lami lagi ng bayhana, oh. Uy, wapuha yun eh, ahong silingan, oh. Abroad ba asawa, ane? Uhaw yun eh, ako ning tintalon. Nganong imo manggipatulan ang minyo, mana, na may giingon sa Biblia, brother, nga, paimna ang giuhaw. Tinood, ningingon si Kristo, paimna ang giuhaw, pero na isumpay, bistihi ang way sinina. Wa mo ingog hubo eh ang sinina nga nung gihibuan man mo silingan. Muna nga kita ba magamit-gamit ta ng mga tekstos Biblia pag-justify sa atong sala, makasa ba yata na? Kay balaan ba ang pulong sa Ginoo? Nga ito lang himong bugal-bugal. No, mabugnaw ang ato. Disposes us to mortal sin, maandam hinuunta sa pagbuhat og salang mortal. Sunod, render us deserving of great temporal punishment both in this world and in the next. So, mao din na nga ang usa ka tao nga naapatay sa sala nga binyal, mao na nga na tendency og mamatay ta nga napatay mga binyal sin, mao nang mo sangit ta sa purgatorio kay way makasulod sa gingharian sa langit nga naay gamayng buling sa sala. Karon arita, unsa man ang gitawag atog sins against the Holy Spirit? Last part sa akong talk. Ako ron ang explain. Dili lang ako explain tong seven capital sins. Ato ron ang i-assignment ni Attorney Dalida pohon. Oh, Attorney, may ito. Iguan na. Di ko mo touch ang iyang topic. Nakari lang ko, kining sins against the Holy Spirit. Murag dili kayo nato ni common. Sala batok sa Espiritu Santo.
Dunay unom kasala batok sa Espiritu Santo nga kinahanglang makahibaw ta kitang mga Katoliko. Diya sa Mateo 12:32 niingon si Kristo, ang makasala batok sa anak sa tao mapasaylo, apan dili mapasaylo si bisan kinsa nga nakasala batok sa Espiritu Santo. So kinsa man dayang ang Espiritu Santo mao ni naghatag og grasya, mao ni ang gugma sa Dios. So ang usa ka tawo day nga nakasala batok sa Espiritu Santo, meaning gisalikway nato ang grasya o gugma sa Dios. Mao day di ta mapasaylo kay kita mismo may decide nga dili ko gustong pasayloon. So unsa may unang sala batok sa Espiritu Santo? Number one, despairing of being saved. Madiskurahi ta umawad-an tagpaglaom nga luwason pata sa Ginoo. Unsa example ani? For example, kining mga naulipon sa bisyo, kagalkal na kayog ubo, nabawog na nang abaga. Muingon ang anak, "Tay, undang na yung tawag sigarilyo, tatay kay nabawog na ka." Sus, muslan ako, nakogasto, anay nga hong panigarilyo, undangan na hinoon. Ipadayon na laman na ho. Kinirabi taw pong lawasa, tiwason. Sa ato pa, muslang nabasa na ko, maligo na lang. Sa ato pa, murabag gituldo ka na to itong kogalingon, nga wa na tay chance mabago. Wa na tay chance maluwas. Ang example ana si Cain. Si Cain iyang gipatay ang igsoon nga si Abel. Unsa iyang giingon? And Cain said to the Lord, "My iniquity is greater than that I may deserve pardon." Dako kayo ang akong mga sala ug dili ko angayan nga pasayloon. Siya ray gahukom siyang kaugalingon. Ug daghang mga Cain sa atong panahon. Makasa na ganita, di na madyo sa iloon sa Ginoo. Wala na madyo ko chance, ane. Pero dili ba yan na mo ipulong sa Ginoo? Unsay giingon sa 1 Juan 1:9. Ang giingon diha, atong basahon, ang pulong sa Ginoo sa 1 Juan 1:9. Kung isugid nato ang atong mga sala, siya nga kasaligan ug matarong nga mupasaylo ka nato sa atong mga sala ug maghinlo ka nato gikan sa tanang pagkadili matarong. Kung isugid na to, ito mga sala, siya nga matinud-anon, mupasaylo sa tanan natong mga sala, mga kalapasan. So mao na nga dili tangay madiskurahe, kung daghang tagsa karon, hinumduma na to nga ang gugma sa Ginoo, mas dako pa sa atong mga nabuhat na mga kalapasan. Sunod, ikaduha, presumption of God's mercy. Presuming of being saved. So kini bang mga tao nga ga-presume nga luwas na sila? Kamong mga Katoliko, maimpirno mo, kami ray maluwas. Kana bang ga-presume ka kita ray tarong? Ang lain pa example ana, kini bang tao nga nagsalig sa kaluoy sa Ginoo nga nagtuo sila nga pwede tang luwason sa Ginoo bisag wa tay paghinulsol sa atong mga sala. Sayop na. Diha sa Sirak 5:36, ayaw paghunahuna nga dili ka mailalom sa otoridad ni bisan kinsa. Kun imo kining himuon ang Ginoo sa walay duha-duha, mosilot kanimo. Ayaw paghunahuna nga makahimo ikaw pagpakasala ug unya walay mahitabo kanimo. Sa madugay ug sa madali, silutan kagayod sa Ginoo. Ayaw pagsiguroa nga hilabihan ang pasaylo sa Ginoo nga tungod niini magpadayon ka sa pagpakasala. Ayaw paghuna-huna nga ang iyang kaluoy hilabihan kadako nga pasayloon niya ang imong mga sala bisan unsa kini kadaghan. Tinuod, nagpakita siya kaluoy apan nagpakita usab siya sa iyang makalilisa nga kapungot alang sa mga makasasala. So kinsa ra dito makadawat sa pasaylo? Unsay giingon sa Buha 3:19, kadturang maghinulsol. Kay nay uban, sure na kuno siyang malangit kay tighatag siya 1,000 sa sibot, ning donate kuno siyang tile sa kapilya, unya kusog mangilog og yuta, daghang mga taong gitumban ang katungod, di jud na mahitabong luwason sa Ginoo. Kay kanang atong gibuhat nga paghatag og donation ang tawag ana
pagpakaaron ingnon. Lain naman mong tinanawan. Nga naman mo. Itaw. Ikatulo, opposing the known truth. Usa man ang ikatulong sala batok sa Espiritu Santo, kining pagsupak-supak sa kamatuuran nga gipadayag sa Diyos. Saan nakadiposito ang kamatuuran kabayan sa Diyos? 1 Timoteo 3:15, di makadawat ang tagalaing relihiyon ani. Nga ang simbahan mao ang haligi ug sukaranan sa kamatuuran. Mao na nga kung supakiro ta sa mga pagtulunan sa simbahan, makasala kita. Kay kiskitar ba? Di ko mutuman ana, utro po ng pare, wa katuman. Kung ang pare o kaming mga nagwali sa pulong sa Ginoo, kung wa man gani may magtuman sa among giwali, ayaw mi ninyo sunda. Sunda ang giwali kay mao nay pulong sa Ginoo. Unsa may giingon dire sa 2 Tesalonika 2:12? Ug aron kasilutan ang tanan nga wala mutuo sa kamaturan apan nagpatuyang Hinuon sa pagpakasala. So nagpadayag yun ang pulong sa Ginoo nga ang tanan nga nagsalikway sa kamatuuran kay nagpadayon pagpakasala silutan. Muna, sins against the Holy Spirit. Ika-upat, envying another's graces. Unsa may posabot aning envying another's graces? Masinata sa kaayuhan o grasya nga nadawat sa uban. Unsaon na to pagdayagno sa tong kaugalingon nga nasinata? Masina na dayta kung sakitan ganita sa kalampusan o kaayuhan nga nadawat sa uban, kanggit ganita para sa atong dughan, kasina ang tawag ana. Mga dalaga, di ba? Kasagaran ni mga batanon, magkumpetensya, kinsay guwapa. Guwapa lagi na si kuano, guwapa no. O guwapa lagi, butanawan ang liog, di ba? Lagom. Muna'y mga kasina. Unyog masina ganita, ganahan tamang hilabot sa tong silingan. Atong silingan gabuwad og humay. Nga gibuwad og humay ana. Unsa ning lakaw magkadiyo gituktok og manok og natay kasina mirisim. Adto pero mahurot nang isang tipase kay nganong wa bantaye. Kay nasina man ta. Ngani kasina. Nos kinis kasina wa dunay lami. Labi na gyud kung masina ta sa mga espirituhanong gasa sa uban. For example, ako, butang ta ako, maestro ko, profesional. Unya ni ay ordinaryong tao nga nag-serve sa simbahan. Mas bright pamanaho sa pulong sa Ginoo. Nalabuan man Hinoon ko nga maestro, manunta ko, dauto na naon intawhana, pagbantay. Sala na, batok sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo mao'y naghatag o grasya o kaalam nining tawhana nga wa nimo. Kay ang Ginoo na ay gihatag nga laing gasa diha nato. Kini kung masina ta, dili ta kakita sa atong kaugalingong bili. Dili ta kakita sa mga gasa sa Ginoo kay naara tag compare sa atong kaugalingon sa uban. Sins against the Holy Spirit. Next, last two, duha na lang gyud kasala. Ika-lima, obstinately remaining in sin. Kanag yung ningdukot na lang yun sa pagpakasala ba? Nagpadayon na lang yun sa pagpakasala. Hebreo 10:26, kay wala na'y sakripisyo alang sa mga sala. Kung tuyoon gayod nato ang pagpakasala, human kita makahibalo sa kamatuuran. Naibaw tanga sana, pero ato lang yung tuyoon ba? Naibaw man kung saan yung pagpangabit, pero unsaon man doon yung uwagan man ko, padayunan na lang yun yun ako. Unsaon man yun ni Brad nga, ingani man sug ko. Mauna yata mga linya mo rag, wato tayo saligs Ginoo ba? Muna nga, ang may tabuan ha, di noon ta maluwas kay ning refuse man ta, nga tabangan tas Ginoo. Ikaunom, final impenitence. Sa, katong sa unom kasala, kining ikaunom maugyo ni makapa-impirno. Unsa ning final impenitence? Mamatay tangaway paghinulsol sa atong mga sala. Sa unom ka mga sala, kining ikaunom mao pinakangilngig. Kay maunay pinakahadlok o kini maoy pinakadakong kaayu, kadaugan sa yawa sa kalag sa tao kung kita mamatay nga walay paghinulsol. Mauna nga, kung naagani mo auhag nato kumpisal,
Pasalamatin Ginoo kay nay napahinumdum nato. Di kasagaran ra ba nato og naay masakiton kining atong mga tiguang usahay kay wa lagi ma-educate sa atong pagtuo og ingno nato mobisita ra ba kuno si Father Darwin nimo nanay kay ahilogon ka musugot baka hilogon unsay itubag aning mga way mga ignorante sa pagtuo. Ngano gong gadali man mo? Ngano ipahilog man kunin jo? Gadali mo sa katigayunan? Kay nagtuo man ang uban nga ang hilog para tiwas. Mao bitaw kitang mga silingan nga wa maedukar ug natay silingan nga kanang bedridden na galubog na usa gihilog og pare ug di gani na mamatay maka muingon dayon ta wa jo na tarungag ampo sa pare kay wa mamatay. Kay atong pagtuong hilog para tiwas. Pero matigbak ka na eh, ay, gitarong og ampos, pare. Ang pare, rabay pa sa ginlan. Mauna no, nga kanadi ang hilog makaluwas na sa kalag. Mauna nga na, ganit tayo mga nagmasakiton, labi nag, na, kanang nagmasakiton, di na tigsimba, layo na sa Ginoo, hangyuag yun na ninyo, ikatikais na ninyo, nga mudawat sa mga sakramento, kay dako kayong trahedya sa iyang kinabuhi, nga mamatay nga way paghinulsol. So mao to ang unom ka mga sala batok sa Espiritu Santo. So napabay daghang sala brad daghan pa. Pero dili ani ra ko taman kay aron ta kamo na lay mo mag-research ba. Patikim ra to patilaw og nasalida pa ni ay trailer ani. Oh. Unsa pay uban ani mas maayo gyud tingali ang usa ka maayong Katoliko mangita ta og sa mga makasabota ug dugang kabahin sa atong pagtuo. Dila na ko tas-on. Dagang salamat sa iyong pagpaminaw ug mayong hapon. Yung tanan.